Bisag asa man ka mulakaw or bisag asa ba ka maabot, ay mga tao nga di tatawgon sa itong mga o tawgon taglain. Karon natong itakol ang unsay mga meaning ng mga alias nga gitawag sa imuha. Either sa imong barangay, na musakay ka jeep, sakay ba kag bus or bisag asa na matawag ka. Sa di pa natusugdan naton chika-chika karon kay ganahan sa kung maibaw kung kumusta na mo dahil sa inyong balay. How are you hanging? What? So kung okay ra mo dahil sa inyong gani, just di ba comment or unsa ba ay kabala ka hapit na lagi ni mahuman lagi. Parehas akong vlog. Usa sa mga pinaka-common kay tawag sa tua kay kanang idol, lodi, master or boss. Idol, lodi, master, busing. Kanang mga tawhana, ang respeto na nila mo sangko sa langit. Gadong pagani ka, gatagbo pagani yung pananaw, panakurog na kayo na nimo. Unyag kung makiduwa na nimo basket, ay kumpiyansa na, mapya kayo ng mga buong. Nyag pananglitan, kamoy na noong no. Gaw na huna pa lang ka nga imong hapak ko na, pakaula ka daan, ni anak. Ngun anak ka advance. Unya ganing mapildi gani sila. Ay sagsugot nga sila mo palit sa ice water. Di na mamalik. Unyag manugo gani mo nila ay nalang pugdahom na panay sukli mo kwarta. Unyag kung kamo gani magkasakay gali mo ana nila. Gidahom kano nga mo anak ko nga di sila mamliti no. Sakto ka. Sunod kana na pong tawgon kanila sir or ma'am, kuya or ate ba? Ayaw sir. Ayaw kya. Kumpiyansa ra kay ka. Oh no! Tawgon gali kag ingon na naana siya pagka professional. Kana sa mga tawhan na ang respeto ana nimo lapas langit kay naam na sila sense of professionalism. Nice. Kasagaran na namuana din na sa imuha. HM sir. Sir, available pa yung product sir? Location ninyo ma'am. Pero ganig naadyo mo pabibibibi gani sa imuha bisag di ka ganahang tawgon og kuya or ate ba? Nya tawgon man jud ka, hala luhod. Ayun rana, sunod. Kunya ganig if ever ganig mo agto kag parks gani or kana mag-strolling ra ka, nya naa gali mo tawag nimo, pogi. Psst, pogi. Aw, matik na. Nanaki pang Albertos.